pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu. Kapitulo 7. Ang sekreto sa pagaginiyahan sa balaang espiritu. Koneksyon kauban ang balaang espiritu. Kay kutob sa gimanduan sa espiritu sa Dios, mao kini sila ang mga anak sa Dios. Roma Kapitulo 8, versikulo 14. Si Jesucristo mihimo sa labing maayong bersyon sa kinabuhing puno sa espiritu. Ug nagdapit siya kanato sa pagsundog kaniya sa paagi sa atong pagkinabuhi. Si Jesus na tawo pinaagi sa balaang espiritu. Si Jesus na puno sa balaang espiritu. Si Jesus giniyahan sa balaang espiritu. Si Jesus gidihugan sa balaang espiritu. Si Jesus mihimo og mga milagro pinaagi sa balaang espiritu. Gihalad ni Jesus ang iyang kaugalingon isip sakripisyo pinaagi sa Espiritu Santo. Si Jesus gibanhaw gikan sa mga patay pinaagi sa balaang espiritu. Gihoy pa ni Jesus pinaagi sa balaang espiritu ang iyang mga disipulo. Si Jesus miangyo sa amahan nga ang balaang espiritu ibuubo. Si Jesus may bautismo sa mga magtutuo ngadto sa balaang espiritu. Imong makita nga ang balaang espiritu adunay dakong papel sa kinabuhi ni Jesus. Si Jesus bugos nga nagsalig kaniya ug nanalipod kaniya atubangan sa uban. Sa pagkadayag, dili nato mahatag ang balaang espiritu sa usa ka tawo. Ni mahimo magampo sa amahan nga ipadala ang balaang espiritu sa bisan asa sa kalibutan. Tungod kay nahimo na kana. Apan ang uban pa sama sa pagkatawo pag-usab, pagkapuno, pagkaginiyahan, pagkadinihugan, o paggahom sa balaang espiritu, posible tanan para sa mga magtutuo karon. Si Jesus wala lamang nagsalig sa balaang espiritu alang sa iyang kaugalingon. Siya misaad sa paghatag kanato sa balaang espiritu. Dili siya gusto nga ang iyang mga sumusunod mubuhat ug bisan unsa nga dili usa hatagan og gahom sa balaang espiritu. Sa pagkatinuod, si Juan nga magbubunyag nagtawag kang Hesus nga ang tigbautismo ngadto sa Espiritu Santo. Iya kitang gitunlob ngadto sa persona, gahom ug tumong sa balaang espiritu. Sa panag-ingnan sa kinabuhi ni Hesus dinhi sa yuta, atong matandi ang pag-uswag sa atong kaugalingong relasyon kauban ang balaang espiritu. Pananglitan, sa dili pa kita gamiton sa balaang espiritu, kinahanglan tang giniyahan sa balaang espiritu. Sa dili pa kita magiyahan sa balaang espiritu, kinahanglan kitang mapuno una sa balaang espiritu. Sa dili pa kita mapuno sa balaang espiritu, kinahanglan kitang mahimugso sa espiritu. Kung adunay mga lakang sa pagtubo sa balaang espiritu, luwas nga masulti nga kini ang mga lakang. Mahimugso sa balaang espiritu, mapuno sa balaang espiritu, giniyahan sa balaang espiritu, unya gamiton sa balaang espiritu. Ang supernatural nga kinabuhi magsugod sa supernatural nga pagkahimugso. Ang yutan-on nga relasyon ni Jesus sa balaang espiritu wala nagsugod sa milagro, mga ilhanan ug mga katingalahan. Nagsugod kini sa iyang pagkahimugso. Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria ni adtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Mateo Kapitulo 1, versikulo 18. Si Jesus na tawo sa Espiritu. Ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta, labaw sa kinaiyahan tungod kay ang iyang pagkahimugso, labaw sa kinaiyahan. Ang atong kaugalingon labaw sa kinaiyahan nga kinabuhi, mao ang direkta nga resulta sa espirituhanong pagkatawo. Ang kasulatan nagtawag niini nga bag-ong pagkatawo o natawo gikan sa itaas. Tan-awa sa Juan Kapitulo 3. Aron nga matutulan sa balaang espiritu,
kinahanglan una kita matawo sa balaang espiritu. Ang gianak sa unod, unod nun usab. Ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Juan, Kapitulo 3, versikulo 6. Sa diha nga kita natawo sa natural nga kalibutan, kita natawo nga adunay pisikal nga mata ug dalunggan. Pinaagi sa mga mata, kita makakita sa kalibutan. Ug sa mga dalunggan, kita makadungog niini. Sa atong ikaduhang pagkahimugso, kita natawo uban sa espirituhanon nga mga pagbati. Uban sa espirituhanong mga mata o espirituhanong mga dalunggan. Ang atong espirituhanong pagkatawo, ang tinuod nga kita, mahimong makasulod sa espirituhanong kalibutan. Ang Biblia nag-ingon, ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Roma, Kapitulo 8, versikulo 14. Ang pagkaginiyahan sa balaang espiritu, natural nga maabot ni adtong mga anak sa Dios. Ang gagmay nga mga bata, dili kinahanglan nga moadto sa eskwelahan aron makadungog o makakita. Ang ilang natural nga pagkahimugso, naghatag kanila ni ana nga abilidad. Ang pagbansay makatabang nila nga masabdan kung unsa ilang madungog. Ang pag-eskwela makatabang kanila nga masabdan ng ilang nakita. Apan ang abilidad sa pagpaminaw o pagtanaw moabot uban sa pagkatawo. Mauusab kini sa espirituhanong pagkatawo. Ug ang mga karnero nagsunod kaniya, kay nakaila sila sa iyang tingog. Apan dili sila mosunod sa usa ka dumuduong, kundili mokalagyo gikan kaniya, kay wala sila makaila sa tingog sa mga estranyo. Juan, Kapitulo 10, versikulo 4 ngadto sa 5. Ang mga karnero nakaila sa tingog sa ilang magbalantay. Ang una nga kinahanglanon sa pagkadungog sa tingog sa Dios, mao ang mahimong usa sa mga karnero sa Dios nga nagsunod kaniya. Kinahanglan nga matawo ka pag-usab sa pamilya sa Dios. Kinahanglan nga ikaw mahimong iyang anak. Ang imong espirituhanon nga pagkatawo pag-usab, maghimo kanimo nga natural nga makadungog sa tingog sa balaang espiritu o sa pagsunod kaniya. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo sila mga anak sa Dios, dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Juan Kapitulo 1, versikulo 12 ngadto sa 13. Kinahanglan nga mapuno ka una, ayha ka magiyahan. Unya si Jesus gigiyahan sa espiritu ngadto siya kamingawan aron sulayan sa yawa. Mateo Kapitulo 4, versikulo 1. Ang unya nagpasabot nga human sa mga panghitabo sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 13 ngadto sa 17 nga nagsugilon sa pagbautismo ni Jesus. Diin nga ang balaang espiritu mikunsad kaniya sa porma sa salampati. Human niya mapuno sa balaang espiritu, si Jesus gigiyahan sa espiritu ngadto sa kamingawan. Bantayi ang pag-uswag. Ang paggiya magsunod sa pagpuno. Human mapuno ni Jesus, gigiyahan siya. Natural kining mahitabo tungod kay giyahan kita sa kununsa ang nagpuno kanato. Kung kita puno sa kahakog, mahimong giyahan usab kita sa kahakog. Kung puno kita sa kasuko, ang kasuko ang mugiya kanato. Kung puno kita sa kahinawaing, ang kapait ang mugiya kanato. Apan kung puno kita sa kalinaw, kalipay, ug pagkamatarong sa Ginoo, ug mao kana ang hulagway sa pagkapuno sa balaang espiritu. Bot pasabot nga ang espiritu sa Dios ang mugiya kanato. Ang kinaiya ug batasan sa Ginoo madayag pag-ayo sa atong kinabuhi. Busa imbis nga pangitaon ang pagtutol sa Ginoo, dapat kitang nakatutok sa pagpapuno sa Ginoo. Ang Espiritu sa Dios mugiya og mutultol ni adtong mga puno kaniya.
Hinumdumi, ang pagkapuno sa balaang espiritu ang timailhan sa pagkaanak. Gusto usab nako nga timan-an nga ang balaang espiritu mugiya kanato. Dili taniya manihuon. Mumaniho kita og sakyanan. Apan mugiya kitag mga karnero. Dili kita mga pamaagi lamang sa Espiritu Santo aron matagbo ang mga tumong niya alang sa iyang kaugalingon. Dili tao sa kapamaagi aron makaabot siya sa iyang destinasyon. Bililhon kita alang kaniya. Kinagiyahan kita niya padulong sa mga tumong ug plano sa amahan sa samang paagi nga ang magbalantay nagagiya sa mga karnero sa lunhang sibsibanan. Ginagiyahan taniya pinaagi sa mga pagpamalandong sa pulong, mga pagsugyot sa kinasuluran, ang hinay nga gamayng tingog, pinaagi sa sintidukumon, sa pagtambag sa uban, sa mga sirkumstansya, ug usahay, pinaagi sa mga langitnong timailhan. Kasagarang mangutana ang mga tao nako, unsaon nimo pagkabalo nga tingog gayud kadto sa Ginoo? Unsaon nimo pag-ila ang pagiya sa balaang espiritu? Sa akong hunahuna, simple lang. Sa dihang magahin kag oras kaniya ug maglakaw sa tibok nga pagtugyan sa balaang espiritu, natural nga maabot ang iyang pagiya. Mas makat-on ka maminaw sa iyang tingog nga mas klaro. Busa, ang pangutana dili dapat unsaon nako pagpaminaw sa balaang espiritu, kundili unsaon nako nga magpabilin nga masuod og duol kaniya kada adlaw. Unsaon nako nga magpabilin kung kanunay puno kaniya dili lamang sa panahon sa panginahanglanon ug direksyon apan sa tanang panahon isip nga estilo sa kinabuhi. Adunay mga panahon nga samtang naa ko sa lawak papahulayan ug ang akong asawa naa sa pikas kwarto ug may parel nga gaulang kanamo ug naa ko'y ipangutana kaniya. Kasagaran, dili ko niya madunggan. Dili tungod wala ko nagstorya. Pagtungod layo kaayo siya. Mangutana siya, unsa to'y mong giingon? Busa, kusgon akong ingon. Apan dili gihapon niya madunggan ang pangutana. Hangtod nga dili miduol sa usag-usa, dili jud niya masabtan ang akong ginaingon. Kung dili nimo madunggan ang espiritu, ayaw ka tingala o kabalaka. Tutok lamang sa pagpapuno kaniya. Tungod kay kun unsa ang nakapuno nimo, mo ang mugiya kanimo. Sa akong paglakaw kauban niya, nakatun usab ako nga ang balaang espiritu dili ganahan nga masyagit. Muhunghong siya. Mao nga kinahanglan kang duol niya, igo nga makadungog sa iyang hunghong. Kung ako ug ang akong asawa naa sa usa ka lawak, dili nako kinahanglan nga mosyagit o pakusgan akong tingog. Pwede nako mostorya nga hinay tungod kay duol raman siya nako. Kung kinahanglan pang mosyagit ang balaang espiritu, nagpasabot ka na nga layo kaayo ka niya. Muhunghong siya tungod kay ganahan siya pagkasuod o pagkadot-dot. Relasyon ay pagpadaya. Ang pakigrelasyon sa balaang espiritu labing mas mahinungdanon kaysa sa pagpadaya gikan kaniya. Ang pagbaton og kaalam mahitungod sa atong kaugmaon ikaduha lamang. Ang pagkakaplag kaniya isip nga atong pangunang tinubdan sa kalinaw, kalipay ug kasiguraduhan ang mas importanteng butang. Ang balaang espiritu mopaambit sa iyang mga sekreto ni atong mga mangita kaniya isip nga ilang tinubdan sa ilang kusog ug espiritual nga abilidad. Dili kaniya pakyason sa pagiya kun imong himuon siya nga imong maghuhupay ibabaw sa tanang mga makahupay nga mapakyas lang. Si David dinihugan nga mahimong sunod nga hari sa Israel. Gisalikway sa pangulo sa kasundaluhan sa mga Filistihanon, nga nagdumili kaniya sa pag-apil sa pagigubat batok sa Israel. Sa dihang si David ug ang iyang 600 ka mga sundalo mipauli,
Nakita nila nga ang ilang gamayng syudad gisunog sa kaaway, ug ang ilang mga asawa ug mga anak idagit aron mahimong ginapos. Unang Samuel kapitulo 30 bersikulo 1 ngadto sa 6. Siyempre, makalilisang kining panghitabo, ug dili nako kini handumon bisan pa sa akong pinakagrabing kaaway. Ang mga bandidong sundalo ni David gustong patyon siya tungod sa hilabihang kaguol. Nasamok pag-ayo si David. Ang makapadani ani nga istorya para nako mao nga si David unang miduol sa Ginoo aron makabaton og kusog sa kinasuluran. Ayha siya nangayog mga lakang gikan sa Ginoo. Gilig-on una ni David ang iyang kaugalingon diha sa Ginoo, unya ayha pa siya nangayo sa Ginoo. Mao kini ang yabi sa pagkadungog sa tingog sa Ginoo. Tagai og dakong gibug-aton ang pagpangita sa presensya sa Ginoo sa imo ang kinabuhi ayha ka mangayo sa iyaas sa bisan unsa. Ang pagkauna sa paglig-on diha sa Ginoo mao ang yabi sa pagkadungog sa tingog sa balaang espiritu. Sa dihang ang imong emosyon kay nagkatibulaak o ang imong kasing-kasing kay buak o ang imong huna-huna kay nalumos sa mga problema, imong makaplagan nga ang imuang espirituhanong pangdawat wala na nagapamuhat sa insakto. Ang usa sa pinakadali nga mga pamaagi aron makasulod sa presensya sa Ginoo kay pinaagi sa pagdayig ug sa pagpasalamat. Pinakamaayo kaayo nga moduol una sa Ginoo aron mabatunan ang iyaang kalinaw ug paghupay pinaagi sa pagdayig kaniya ayha mangutana sa iya para sa mga giya. Sama sa akong nahisgutan kaniadto sa oras na si David nasamok pag-ayo, miduol siya sa Ginoo para sa kalig-on. Bisan pa niana, ang iyang kaaway nga si Haring Saul ang iyang ugangang lalaki nga nag-agi usab sa iya ang mga kaugalingong pakigbisog diha sa panggubatan. Ana ay lahi nga pagtagad sa mga problema. Sa dihang nakita ni Saul ang mga sundalo sa mga Pilistihanon, nahadlok siya ug ang iyang kasing-kasing nahadlok pag-ayo. Ug sa dihang nagpakisayod si Saul sa Ginoo, ang Ginoo wala mitubag kaniya. Unang Samuel kapitulo 28 bersikulo 5 ngadto sa 6. Nakita ba nimo ang kalainan kay Haring Saul nga nagpangurog sa kahadlok? Desperado siyang miadto sa Ginoo aron sa pagpangutana kaniya sa giya imbis nga muduol sa Ginoo para sa kinasulorang kusog. Si Saul walay igong pagpakigrelasyon sa Ginoo sa sugod pa lang. Sa tibuok nako nga kinabuhi, akong nahinuklugan nga sa dihang makatubang ako og lisod nga mga sitwasyon, kadalasan mataranta ako og mahimong hilabihan nga desperado og dili makahulat nga makuha dayon ang mga tubag. Sa dihang buhaton nako kini, mawala ang ako ang pagkasensitibo sa pag-ila sa tingog sa Ginoo. Mahulog sa pagkalinla o pagkapildi. Ang matag usa pwedeng makabuhat ni ana. Ang Ginoo wala nakikistorya kang Saul ug wala usab siya ilha. Ug miadto siya sa usa ka wakwak para sa pulong nga gikinahanglan. Nakakuha siya og pulong, apan wala niya nakuha ang solusyon nga desperado niyang gikinahanglan. Si Saul ug ang tulo niya ka mga anak namatay niadtong adlaw sa panggubatan sama sa iyang gikahadlukan. Mga higala, makat-on kita gikan niini nga mga panag-ingnan. Tuguti una nga ang Ginoo nga punon kaniya sa iya ang presensya kung gusto nimo nga iyaha kang giyahan. Tuguti ang balang espiritu sa paghupay kanimo ug sa paglig-on kanimo diha sa kinasuluran kung gusto nimo siya nga giyahan ka pagawas sa sitwasyon nga imong nahimutangan. Kung nag-awas-awas ka o makamatay nga hugaw tungod sa kasuko, kasilo, kalibog, o pagkapait, gikinahanglan nimo ang kaayuhan sa Ginoo, ayha nimo maila ang giya sa Ginoo. Tingali ang kahadlok, pagduha-duha, ug ang kabalaka kay hilabihang gasamok sa imong kalab. Lig-una-una ang imong kaugalingon diha sa Ginoo.
ug dayon ipahimutang ang imong kasing-kasing sa pagpaminaw ug unsa ang iya ang isulti kanimo nga imong buhaton. Ang akong asawa naningkamot sa pagpainom kanako og mga bitamina. Nagpalit siya og usa ka kahon sa mga pildoras nga adunay dili pamilyar nga kemikal nga mga ngalan. Ug ako kinahanglan nga motumar sa tulo ngadto sa 4 ka mga tableta kada adlaw. Usa ka buntag, pagkahuman sa akong pagmata, akong gilamoy sila og sulod sa pipila ka minuto. Nagsuka ko. Nagawas ang tanang bitamina. Kini usa ka dili maayo nga kasinatian. Tingali nakatag-an ka nga ang akong isyu dili sa mga bitamina apan sa pagtumar kanila sa usa ka walay sulod na tiyan. Dili ka makainom og tambal sa walay sulod na tiyan, ug mauusab ang pagpangita sa pagiya sa balaang espiritu. Ayaw kini buhata sa walay sulod nga kalag. Ayaw og sunduga si Saul kansang napuno sa kahadlok ug nagtinguha nga makakuha diha-diha nga direksyon gikan sa Ginoo. Pagpakasusama ni David nga miadto sa Ginoo una aron sa pagpalig-on ug unya ayha siya nangutana sa Ginoo. Lakaw ngadto sa Dios ug pagtukod sa pakigsuod sulod sa imong espiritu sa dili pa ikaw moadto sa Dios sa pagpangutana kaniya. Ang Espiritu Santo mutultol diin ang unod dili gustong musunod. Mubalik kita sa pagiya sa balaang espiritu sa kinabuhi ni Jesus. Unsa ang usa ka makatingala, mao nga ang unang paghisgot nga si Jesus gigiyahan sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan, ngadto sa pagpuasa ug ngadto sa pagsulay. Sa laing pagkasulti ngadto sa usa ka gubat. Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 11. Ang espiritu wala mitultol kaniya sa pagwali, pag-ayo o pagluwas kundili ngadto sa kamingawan ug sa pagpuasa. Sa diha nga kita mabautismo ngadto sa balaang espiritu, kita magsugod nga makadungog sa iyang mga pag-aghat apan sa kasagaran dili kini modala kanato kung asa nato gusto moadto o musulti kanato kung unsa ang atong gipaabot nga madungog. Ang balaang espiritu nagagiya kanato sa pag-ampo, pagpuasa, pagpaubos sa atong kaugalingon, pagpangayo o kapasayloan, paghatag o pagpasaylo, paghatag nga sinakripisyo o pagserbisyo nga walay pagbagulbol. Mga buta nga makapareklamo sa atong unod. Kadaghanan sa mga tawo sa pagkatinuod, dili magtagad o mangutana niya na nga matang sa pagiya sa balang espiritu kay adik na kaayo sila sa pagkakomportable. Unya, natingala sila ngano. Siya dili makigsulti kanila ug sa unsa nga paagi madungog ang iyang tingog ibabaw sa naglibot nga mga kasaba. Sa pagkatinuod, dili sila gustong maminaw sa Dios. Gusto nila isulti sa Dios ang gusto nilang madungog ug adunay dakong kalainan tali ni atong duha ka butang. Ang pagsunod sa balaang espiritu nagpasabot sa paglimot sa unod. Kini nagpasabot sa pagbulag gikan sa material nga mga butang ug unodnong mga interes. Kasagaran naglakip kini sa pagbuhi ug pagtugyan sa usa ka butang nga maayo alang sa pagdawat sa usa ka butang nga mas maayo pa nga giandam sa Dios alang sa mga masinugtanon. Ayaw katingala kung ang pagkadungog sa tingog sa Dios magsugod sa pagtugyan sa usa ka butang nga bililhon nimo. Apan kung imong gibaliwala ka na nga tingog, imong gipahilom o gipaguol ang balaang espiritu. Kinisama sa pagpahilom sa tingog sa computer, naa ang tingog apan dili nimo madungog kay gipahilom o gipawala ang gikusgon sa tingog sa computer. Nahinumdum ko sa dihang nabati nako ang pag-aghat sa paghatag sa tanan nakong tinigom sa unang higayon. Nigibadlong ko kana nga huna-huna na ako'y mga plano para sa akong pagtipig, para unta to sa down payment sa balay nga gusto namong tukuron.
Wala ni haom sa akong panghuna-huna kung sa unsang pamaagi nga ang maayo nga Dios makapangayo og ingon kadako nga sakripisyo nga sama ni ana gikan kanako. Apan sa diha nga ako nakahukom sa pagkuha sa risgo, kini nagkinahanglan sa matag tudling sa pagtuo sa akong bahin. Aniya ang sikreto nga akong nakatunan. Ang pagpamati sa Dios kanunay nanginahanglan og pagtuo sa pagpaminaw. Sa dihang gibuhat nako ang giaghat sa Espiritu Santo kanako nga buhaton, akong nakita ang Dios midala kanako latas sa kamingawan ug dayon ngadto sa gisaad nga yuta. Karon, human sa daghang katuigan sa pagpaminaw sa tingog sa Ginoo, nakabaton ako og dugang ug daghan pa nga kasinatian. Apan nagkinahanglan gihapon kini og dakong pagtuo sa akong kabahin sa pagtuman sa Ginoo. Ang tingog sa Ginoo, kasagaran mudala kanato sa pagsakripisyo, ay kini magdala kanato ngadto sa kalampusan. Ang dili pagtagad sa mga pagmando o pag-aghat sa balaang espiritu, makapag-uol lamang sa balaang espiritu. Kini makapawala o makapahabol sa atong pagtuo tungod kay dili nato magamit ang higayon sa paghinat niini. O, unsa kadako ang kasayang tungod sa dili pagsunod sa balaang espiritu. Nahisulat kini. Nagpuyo kita sa usa ka henerasyon diin daghang Kristiyano mag-ingon. Ang Ginoo misulti kanako nga mobiya sa simbahan. Ang Dios maingon kanako nga kining tawhana akong minyoan. Ang Ginoo nag-ingon, ug ang Dios misulti nako niini ug niana. Tinuod, ako nagatuo nga ang Dios makigsulti kanato karon pinaagi sa iyang pulong ug sa iyang espiritu. Apan ang akong gikabalak-an mao ang kakulangon sa deklarasyon nga nag-ingon. Nahisulat kini, ug mas madunggan hinuon nako ang sobra nga paghatag ug gibug-aton sa. Ang Ginoo miingon, ug gisultihan ako sa Dios. Tuguti ko nga ipasabot kini. Sa tanaman sa Eden, nangutana ang Yawa kung unsa ang gisulti sa Ginoo. Mitubag si Eva sumala sa giingon sa Ginoo, apan siya midugang ug hugpong sa mga pulong. Managsama si Adan ug Eva makadungog sa tingog sa Ginoo, ug ilang gisulayan nga magpuyo sa kinabuhi basi anak nga tingog. Apan sa diha nga si Satanas misulay pagtintal kang Hesus didto sa kamingawan, si Jesus mikutlo sa mga kasulatan ug maisugon nga gideklara, nahisulat kini. Sigurado ako nga si Jesus makasulti man unta usab. Ang Dios miingon. Ingon nga anak sa Dios makatubag man unta siya. Ingon ko, hinuon, iyang giproklamar ang balaang kasulatan. Iyang gibuntog ang maninintal pinaagi niining mga pulunga, nahisulat kini. Kung gusto ni mo mapamilyar ang tingog sa balaang espiritu, pagpapuno sa nahisulat nga pulong sa Dios. Kung dili ka makakuha og personal nga pulong gikan sa Dios, adto sa pulong sa Ginoo. Pamalandungi ang Biblia adlaw ug gabi, ug mahimo kining kabahin nimo. Anaa siya sa iyang pulong. Si Jesus ang pulong sa Ginoo. Bago lang nahisgutan nato kung giunsa nga wala na makigsulti ang Dios kang Haring Saul, sa diha nga siya desperado nga nanginahanglan sa usa ka pulong gikan sa Dios alang sa mga direksyon. Sa akong huna-huna mao kini ang hinungdan. Si Saul namatay si iyang pagkadili matinumanon nga iyang nahimo batok sa Ginoo. Tungod kay wala niya tumana ang pulong sa Ginoo. Ug tungod usab kay mikonsulta siya sa usa ka tigpanagna ug espiritu alang sa giya. Unang Kronikas kapitulo 10 bersikulo 13. Namatikdan ba nimo kana? Wala niya tumana ang pulong sa Ginoo. Kung dili nato tumanon ang pulong sa Dios, nganong hatagan pamantan niya og laing pulong? Kung gusto ka makadungog sa tingog sa balaang espiritu, paghatag og tukma nga dungog sa espada sa Espiritu Santo nga mao ang iyang balaang pulong. Ang Biblia mao ang iyang libro. Kung imong tipigan ang pulong sa Dios sa imong kasing-kasing, imo usab matipigan ang tingog sa Dios sa imong espiritu. Ang tingog sa Ginoo dili musukwahi sa iyang pulong. Para mailhan nato iyang tingog, kinahanglan nga mahibalo kita sa iyang pulong.
Akong ginatambagan ang mga batan-ong magwawali nga maglikay sa pag-ingon o giingnan ko sa Ginoo. Sa kada pamulong nila sa ilang pagwali ug ilisan kini sa nahisulat kini. Subok pamalandungon nga kasagaran sa mga tawo karon dungagan og ang Ginoo nag-ingon sa akoa, anak o ani, sa tanang butang nga mahuna-hunaan. Himua nga maangkla sa pulong sa Ginoo kung ganahan ka mahimong pamilyar sa iyang tingog. Pagpamati sa tingog sa kagahapon. Sa kada ipabuhat sa bala ang espiritu kanato nga dili nato tumanon, mas magkahinay atong pagkadungog sa iya. Ang tinuod, ang pagdumili sa tingog sa balang espiritu, sigurado nga makapahilom sa iyang tingog sa atong kasing-kasing. Dili man sa ingon nga muundang siya sa pag-istorya sa tua, apan mahimo kitang bungol sa iyang tingog, pinaagi sa dili nato pagtuman sa iya. Mahimo kitang gahi sa pagpaminaw. Sa panahon nga ang Ginoo wala na nakikistorya kang Saul, pinaagi sa mga damgo, mga propeta ug sa Urim, miadto siya sa usa ka espiritista aron sa pagpatawag ug pagpakigsulti kang propeta Samuel nga iyang gilauman nga moduol sa Ginoo para kaniya sa pagsulod sa mamamarang sa espirituhanong dapit sa pagtawag kang Samuel. Nagreklamo si Saul sa espiritu mahitungod nga nibiya na ang Ginoo kaniya ug dili na ganahan makig-istorya kaniya. Ang espiritu misulti og makurat nga mga pulong nga mao ang mosunod. Kay wala ka man mutuman sa sugo sa Ginoo ug nagdumili ka sa pagpuo sa mga Amalekanhon ug sa ilang kahayupan. Gihimo kini sa Ginoo kanimo karon. Ug ugma ikaw ug ang imong mga anak mutipon na kanako. Unang Samuel kapitulo 28 bersikulo 18 ngadto sa 19. Sa laing pagkasulti, Saul, mihunong ka sa pagsunod sa tingog sa Ginoo ug busa mihunong siya sa pagsulti kanimo. Ang rason nga dili ka makadungog kaniya karon tungod kay mihunong ka ug patalinghog kaniya kagahapon. Ang pagkadili masinugtanon kagahapon makaapekto sa pagkadungog karon. Kung makaplagan nimo ang imong kaugalingon sa samang dapit ni Saul, balik sa miaging butang nga gisulti sa Espiritu Santo kanimo nga buhaton ug buhata kini. Paghinulsol ug pagsunod, kana nga buhat makapawala sa pagkahilom sa iyang tingog sa imong kinabuhi. Dili ka angay sa usa ka bag-ong pulong kung wala nimo gituman ang nauna. Ug ang paggadungog sa tingog sa Dios dili makahimo kanimo nga mas espirituhanon. Ang pagpamati sa iyang tingog ang maghimo sa kalainan. Bantayi ang usa ka importanteng butang, ang pagtinguha nga makadungog sa tingog sa Dios ang makihimo kanimo nga hingpit nga may tulubagon nga mutuman ni ana nga tingog. Dili ka makalingkawas human nimo madungog ang iyang tingog. Ang dili pagtagad sa maong tingog magpamiligro sa imong umaabot nga kontak sa Dios. Ang tingog sa Dios mo ang yawi sa imong mga kalampusan, apan ang mga yawi nga dili nimo isulod sa kandado alang sa pag-abli kay magpabilin sa mga piraso lamang sa metal. Kung gusto nimo nga moadto sa sunod nga kwarto sa imong kinabuhi, kinahanglan nimo nga gamiton kana nga yawi nga gihatag kanimo. Upat ka mga tingog. Adunay upat ka pangunang mga tingog nga gikinahanglan nimong mailhan gikan sa usag-usa. Ang tingog sa Dios, tingog sa yawa, tingog sa mga tawo ug ang imong kaugalingon o ang tingog sa imong kalag. Si Adan ug Eva nakadungog sa tingog sa Ginoo, adlaw-adlaw ug nakaila sa iyang tingog. Ang Dios tin-aw nga nagmando kanila sa dili pagkaon gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug daotan. Ug samtang sila magtuman sa iyang tingog, sila mabuhi sa paraiso. Nalipay sila sa pagpakig-uban sa Dios. Ang pagtuman sa tingog sa Ginoo mao ang yawi sa pakigigala uban kaniya. Kamo akong mga higala kung buhaton ninyo ang tanan nga akong isugo kaninyo. Juan kapitulo 15 bersikulo 14. Ang sa mga butang maaplikar sa suod nga panaghigalaay kauban ang balaang espiritu. Kini gitagana alang sa mga masinugtanon.
Kung gusto ka makikigala sa balaang espiritu, mahitungod kini sa pagkamasulundon kaysa sa yanong pag-uban-uban lamang kaniya. Unsa ang nakapahimo kang Adan ug Eva sa pagbuhat sa ilang dautan ug mabugat nga sala kay dili tungod mihunong sila sa pagkadungog sa tingog sa Dios, kundi mihunong sila sa pagsunod sa iyang tingog. Ang ikaduhang tingog nga imong madunggan mao ang tingog sa Yawa. Ang iyang tingog kay lahi kaayo kaysa sa tingog sa balaang espiritu. Sa tanaman kauban ni Eva ug sa kamingawan kauban ni Jesus, ang Yawa mipaila sa pagduha-duha sa pulong sa Ginoo. Klaro nga ang Yawa dili pisikal nga miigo kang Eva o miatake kang Jesus pinaagi sa iyang kinumo. Ang iyang pinakakusgang hinagiban sukad sa una hangtod karon mao ang iyang mangunguwat nga tingog nga mosulay sa paghatag ug pagduha-duha batok sa kun unsa ang giingon sa Ginoo. Malinlahong bakakon siya og mupana og mga nagdilaab nga mga pana sa imong panghunahuna. Mga panghunahunang malapason, malimbungon, makigkonsabo, walay pamatasan og immoral siya. Sama sa mga bitin, ang mga makahilong atake niya moagi lapos sa iyang mga ngipon. Iyang ginagamit ang iyang bakbak, ang iyang pulong mao ang iyang gikinakusgang hinagiban. Bisan pa dili siya leon, nagapangulog usab siya sama sa leon. Adunay miingon nga ang Yawa usa ka gamayng balagtok nga may ginahiwiran nga mikropono. Ang iyang maigmat nga tingog mokondina, mudiskurahe, mupalibog, muhadlok, ug magsugyot og kalisang. Apan ang tingog sa Ginoo maghatag og maghigugmaong pagkonbiktar. Mudasig nimo, moklaro, mupamatuod, ug magdala kani sa kalinaw. Kung musulti ang Yawa, ang iyang pulong kanunay nga mamunga og kabalaka, kasilo ug pagkawala sa paglaom, nga kapaligtaran kayo sa balaang espiritu, nga magdala og mga pulong sa paghupay, kaayuhan ug paglaom. Ang tingog sa Yawa moabot pinaagi sa porma sa makasakot, magdala og kasakit, mapasipadon ug dili insaktong mga panghunahuna. Ang panghunahuna sa paghikog, kahadlok, mga bakak, kaulag, bastos nga mga imahinasyon kay dili lamang gikan sa imong unod nga nakigbisog batok nimo. Gikan usab kana sa Yawa tungod kanunay niyang sulayan ang pagkawat, pagpatay ug paglaglag. Makasigurado ka nga ang bisan unsang magdala og pagduha-duha o pagsupak sa kinaiya sa Ginoo kayawan-on gayud. Mapahilom nimo ang tingog sa Yawa pinaagi sa paggamit sa imong awtoridad ug pagsugo sa Yawa nga mulayas gikan sa imong kinabuhi. Lakaw, padayon, himua siyang buang pinaagi sa pagputlo og mga bersikulo gikan sa kasulatan o pinaagi sa pagdayeg sa Ginoo diha atubangan sa nawong sa Yawa. Maghatag ka nagsakit sa iyang ulo ug mubiya siya kanimo. Ang ikatulong tingog nga atong madunggan ug kasagarang ginasunod mo ang tingog sa ubang tawo. Nagkasayop-sayop si Adan sa dihang misunod siya sa tingog sa iyang asawa. Si Eva naminaw sa tingog sa bitin, ug si Adan naminaw sa tingog ni Eva. Gitunglo sa Ginoo ang yuta tungod si Adan naminaw sa tingog sa iyang asawa imbis nga musunod sa tingog sa Ginoo. Dili agi kay asawang masinupakon niya si Eva nga dapat na niyang sundon ang iingon ni Eva ug musupak usab sa Ginoo. Isip nga siya bana, iya dapat nga gibadlong ang bitin ug gigiyahan dapat niya ang iyang asawa palayo ni adtong kahuya. Imbis nga musunod sa suhestyon sa babayi nga mukaon sa gidiling bunga. Ang Yawa dili kinahanglan nga direktang mutingog nato aron mulihista og dalan. Kasagaran niyang gamiton ang ubang tawo para musultig sayop nga mga ideya o panghunahuna. Unsa na lang ang internet, social media, telebisyon. Sayop nga mga barkada ug immoral nga mga basahon. Siyempre, kinahanglan pud nato makikigala sa mga tawo. Apan kinahanglan natong tahuron ang pulong sa Ginoo ug ang iyang awtoridad labaw sa tanan. Pangayog gasa sa pag-ilagikan sa Ginoo, ug ayaw dawata ang tanang iingon sa tawo sa imo isip nga maayong pagtambag. Kay basin makita na lang nimo imong kaugalingon nga nalinla ug napildi. Hinumdumi, si Haring Saul nawala ang iyang dihok tungod sa pagpaminaw sa iyang mga katawhang nagreklamo kaniya. Iya unta silang gidala sa kadaugan
apan giduot nila siya nga musupak sa Ginoo. Sa dihang naa si Jesus sa kalibutan, ang mga tawo nga kuyo sa Israel ilalom sa pagmando sa mga Romano, gusto nga himuon siyang ilang hari. Apan wala siyang misugot sa ilang mga paghangyo. Si Pedro nagdahom og kagawasan gikan sa pagdaog-daog sa Roma. Dili niya gusto mamatay si Jesus sa krus. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa pagawas gikan kang Pedro. Taod-taod ang mao nga Pedro sa dihang napuno sa balaang espiritu sa adlaw sa Pentecostes. May sugong misunod sa tunog ni Jesus. Sa dihang ang mga relihiyosong pangulo misugo kaniya sa paghilom ug muundang sa pagwali mahitungod ni Jesus, misupak siya kanila. Kasagaran si Satanas mogamit og tawo, isip iyang ahente para ipailalom ka sa ilang pagkontrol, pagmanipula ug pagdominar. Purma kini sa pagpamarang. Kung dili kaniya makuha pinaagi sa pagsulti diretso sa imong kalag, iyang gamiton ang nakapalibot kanimo para masakitan o pasakitan ka ug duton para mapahilayo ka sa saktong agianan. Ayaw paubos usanong kanila, sunod kang Jesus. Kini dili buot pasabot nga dili na ta maminaw sa tawo, pangayo sa ilang tambag o submitar sa atong mga kapanguluhan. Apan sa diha nga subak na gani kini sa tawag sa Ginoo nga gitawag kita nga buhaton. Dapat atong sundon ang tingog sa Dios. Si Jesus nga nabuntog ang tingog sa demonyo sa kamingawan, kinahanglang makigbisog sa tingog sa demonyo pinaagi sa mga tawo nga duol kaniya. Ayaw kamatay, Jesus, mahimo ka namong hari. Naugikan sa krus, nakabalo ba ka kung kinsa ang nagstorya? Sila ba nga mga tao lang ang naghatag og ideya ngadto kang Jesus mahitungod sa iyang buluhaton? Dili gayud. Ang yawa kadto migamit sa mga tawo aron sa pagpahilayo kaniya. Nagkinahanglan kita og pag-ila nga wala pasukan, kundili mahulog kita sa pagpaningkamot sa pagpahimuot sa tawo imbis na sundon ang Ginoo. Ang ulahing tingog mao ang tingog sa sulod nga dapat atong mailhan gikan sa tingog sa Ginoo. Ang tingog sa demonyo dali ra nga mailhan tungod kay nakabalo kita nga kanunay gayod kining sukwahi sa pulong sa Ginoo og perminting sukwahi sa kinaiya ug pamatasan sa Ginoo. Ang atong kaugalingong tingog maoy mas lisod ilhon gikan sa Dios. Daghang mga panahon ang atong kaugalingong panghuna-huna mura usab og tingog sa balaang espiritu. Ang tawo kasagaran moingon, tuguti nga ang imong konsensya maoy mugiya nimo. Apan kinahanglan atong sutaon ang espiritu. Kinahanglan dili nato tuuhan ang tanan nga moabot sa atong hunahuna. Ang atong kinaiyahang kasing-kasing malimbungon ibabaw sa tanang butang. Kinahanglan dili nato kini saligan apan sa baylo saligi ang Dios. Lantawa ang Jeremias kapitulo 17 bersikulo 9. Samtang sa laing bahin, dili usab kita dapat mahimong kritikal sa tanan natong gihuna-huna. Dapat dili usab kita mahimong inosente. Sa diha nga personal kong naminaw sa iyang hilom nga tingog, nakakuha akong impresyon sa akong espiritu sa unsay akong gihuna-huna nga gisulti sa balaang espiritu sa akoa. Nirisgo ako sa pagsalig nga ang balaang espiritu gayud ang nagsulti kanako. Sa dihang akong naila nga ang akong gihuna-huna uyon sa pulong sa Dios ug sa iyang kasing-kasing mahitungod sa paghatag og kwarta, pagpaambit sa ebanghelyo o paghatag og pulong sa usa ka tawo. Nisugod ko risgo ug ang akong kumpiyansa sa pagpaminaw sa tingog sa Ginoo mitubo. Sa akong nakita, ang bunga sa akong pagsanong miana nga tingog sa akong kinasuluran. Mas nisalig na noon ko nga dili akong tingog ang akong gipaminaw apan tingog sa balaang espiritu. Usahay masayop ako ug dali kaayo nako kini nga ilhon. Ang nakatabang kaayo sa akoa mao ang dili pagdali sa bisag unsa apan tipigan ka na nga pulong o ideya sa akong kasing-kasing 24 ka oras ug akong pamalandungan ug susihon ang motibo ug nakabase ba sa Biblia.
Isip minyo nga lalaki, mukonsulta usab ako sa akong asawa. Muhangyo ako nga iampo usab niya ug pamatud-an kana nga pulong. Gibuhat ko gihapon kini hangtod karon. Ay, karong adlaw di ay. Gibuhat ko gihapon kini hangtod karong adlaw. Nahibalo kita nga ang Dios kanunay nga namulog pinaagi sa iyang pulong. Pinaagi sa pagpasiugda sa pipila ka mga tudling sa Biblia nga direktang mapadapat sa atong kinabuhi samtang kita mamalandong sa kasulatan kada adlaw. Musulti usab siya pinaagi sa hinay nga gamay nga tingog nga moabot sa porma sa usa ka hunahuna, sa usa ka impresyon, intuisyon o sentido komon lamang. Ang Ginoo makigsulti sa ubang tawo pinaagi sa imay sa ilang hunahuna. Nasayod usab kita nga ang Ginoo makigsulti pinaagi sa panan-awon ug damgo. Ang damgo mahitabo panahon sa gabi ug ang panan-awon mahitabo sa adlaw. Usab ang mga propeta, mga pastor ug gadtong anaa sa espirituhanong otoridad maoy mga agyanan diin ang balaang espiritu namulong karon. Adunay ubang mga pamaagi sama sa talagsaon nga madungog nga tingog o trance. Ang Dios mamugnaon kaayo ug nakabalog yud siya unsaon pagkuha sa atong atensyon. Ang pinakaimportante sa atong bahin mao ang mapainubsanong ihatag ang atong lunggan sa pagpamati kaniya. Ang pag-abi-abi ug pagtagad sa balaang espiritu.